problema ang bahay ni sa kumbana nga hilabihan ka matutuhuon. Doon na gani si madungog nga istorya, lisod nga tuhuan. Pero siya no, dali alagi mo tuo lagi. Hangtod nga nakahatag na noon ni og dako nga problema namong magtiayon. Aron inyo gyud masabtan, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Unsa? Ang imong amigo nga maayo mo compute og numero smash siya o mo anhi aron hatagan kaniyag numero? Oh, day. Pida, biliban ako natawahan na, day. Sige lang kadaog. Sige kadaog ng surtres. Pida, may kayong compute. Oy, Mikoy, ayaw pagtuoy taon ana, uy. Kung nahitabo mga nakadaog siya, kana na ato lang na nga nigawas ang iyang gipustaan. Day, ni aron to siya. Paimno na ko siya, day, ha? Kay matod pa niya nga ang sa among panistorya ba. Ugog ko ni iyang mga compute ko ng mga numero. Busa, paimno na ko siya. Abot niya din hidayel. Ani, ha? Okay ra, day? Paimno ni mo? Paimno ang kay mao man ay pinaka the best. Kay para madugay mulanat among istorya. Unya, buhatag din na siya numero para ngingil kayo. Bay, Mikoy! Oy, mo na ron? Ano po, bay? Dali mo pa. Diyatas baitok, probida. Baitok! Dali baitok! Dali bay! Sa kabuto mo binalan baitok! Okay, bay. Kini lang sang tulo ka batilya atong imnon bay ha. Punan niya tani kung magkalami atong storya. Ako'y puno ba? Ako'y puno. Punan ako ito kabutilya aron. Usa ka case kanan nato ang imnon karon. Basta maor to bay ha. Tagi ko kinakusgan yung numero kay magdukan gyud na karong gabi. Oo! Hapon naman no? Panggabi mo sunod nga resulta bay. Ang atong sumsuman. Hasan naman bay? Purpida. Naku bagay tayo sumpay mo. Sumsuman eh. Bagay? Parla ni tao nagpalit pa tao itong sumsuman. Tapos gawasan gisugo nako. Ay pautal na nako dumong baboy. Manok ba kay amoy atong sumsuman. Nararo to sa kong silingan. Nanaro to. Day! Nanay! Abot ako. Ari ako kadiyot yung isulti ko nimo. Ilaw summan diri sumsuman. Day lan! Ari asa ko kadiyot. Tatapoy nimo. Ari dahil Mikoy magalit. Day, ano ba? Ay, paita. Ano, Kada ko Benny? ba ni mo gasto inyong pagkaanhian ng imong amigo, uy? Igo ra man ka na nga numero smash siya. Surtes, yaw mo na gasto ni mo. Ay, relax ka lang dyan. Bida mo kabawir lang kita ni Day. Kabawi kada og kantidad ng iyang adobog baboy manok. Naunsa man tong kagiutang ta na ngadto silang manang tisya. Ayaw lang lang daghang wat-wat diha no unsaw gani ay mabawi lang nato tao na to Ngano di ay kinahanglan pag gyud na nimong paimnon ha nga siya may muhatag sumiro. Kala ka simple ra ana. Bi kani bi, duulo ko na tawhana bi. Makigsulti ko na tawhana. Juan, kini Mo na akong pangutana. Kining Kinahanglan pa ba gyud nga maghubog ka aron muhatag kas gipangayos akong bana? kanday kining ingon anak gid na. Ing anak jud ko. Mas mo igo mga kung numero kung makainom ko. Oh, ang tanan sad kung ang gasto lay ha. Sagol man sana sa kuan kana lingaw ba? Lingaw na amo ni Bay Mikoy. Kay dugay na may wa magkakita wa may magka-jowa yung taon. Mama na Day. Day, sista o, kung ikaw hadaan o. Taray, naman to. Sista man ka diha. Sista, kada akong sista daan. Kay, para lingaw-lingaw. Hatagan na kang numero. Ay, nahala sige mao man ka ha. Sige, diha na mo ay. Wala lang ko mangitag hasol kay mura og sagol man pud kuno lingaw-lingaw ang ila. Gipasagdan ko na lang ang duha, naglantaw og naminaw na lang ko nilang duha nga nanganta. Nalingaw man sad noong ko nilang naminaw nga nanganta silang duha, nagpuli-puli kanta. Sama bay. Bay, nominaw mo na. Sa paminon nimo sa akong kanta bay. Okay na. Okay na. Okay raman. Pero ang indot siya biya sa kong tingog bay, kanang pagtuba lang nga. Para inom-inom lang ba? Kano, be, pasaya kay. Ako na yung kanta, be. Unya rasa kanta bay. Unya rasa. Ipis ako. Sige. Mo sa iturno ba yun? Okay. Puno ka na, ha? Sige. Imna na ba? Imna mo na. Okay. Wow. Manako ginabay. Saya din, sista. Ito paborito bitaw ni Julian Bacos daan kakato si Noitiban bay mga tusukod kay nako ba. Okay. Tukang tangawit tuba. Katutuba. Pasahin ako. Kana. Ning.
taas na ba yun? Ubus-ubusan na to. Ubus-ubusan na to. Ubus-ubusan na to. Ganyan. Ning kalibutan. Mura-bubur sa ba yun? Ate, ito nga ba yun? Asa na tayo? Kana, ning kalibutan. Kana ba yun? Muna sakto. Larga. Ning kalibutan, tuba ragyo'y lamian, mamakahupay sa atong kagulanan, o gimong imnon, tanlas og lamian. Usa to kani ako, ug unsay hinungdan. Busa, tungab ning payaw, sa matambis kong tuba, aron sa gugma mong ay mulang agiayran. Ayaw gi kalimti, o ganon ay himna, tuba kong lamian ulit. Kaya. Ulit ako. Hubog naman ko. May kuro ba Anyway, kamala so yaakan yung numero ng mga ginataga. Salamat eh. Daw ka na. Aral na to. Agoy na unsa na pandol o tumbas Bay, ito. tok, unsa kay ha? Hik, ha? Sige. Ikaw katunga dito, be. Okay ra ka? Hubog na ka katunga dito. Balik tayo niya sa papel numero yata ito, day, ha? Hubog naman ko. Balik tayo, siguro ng gawas. Balik tayo, gina akong maray, ha? Pero ting nakahagok sa kumbana tungod sa kahubog, apan gituman pang iyang sugo, kay maura ba giadto sa iyang amigo ang butang nga iyang ipangayo. Nipatadayon ko sa gihatag sa iyang amigo, apan ang resulta no? Wa gyud bisan usa nga lisakay resulta sortres. Og alas 10 sa gabi ina sa diyang nakamatang akong bana og nangitag kaon. Labar sa kong kutoy kagika kong tiyan na, probida. Ay, Mao na diha, dugang-dugang kalas gasto. Nagpadak atong imong amigo nga inom ra giapas ato. gusto. Sorry. Uy, ano palitin mo numero ba ito? Ay utaon, pero wag yun isakay bisag usa sa iyang compute. Sa resulta din. Basig ako tong iyong 29 lang, basig mo gawa sa to. Para ba ako nakapalit kay hubog na bataon ko? Ni ay, akong gisuwat sa papel, ang igawas maon ni. Wag yun isakay iskang itok, tanawa Wag yun sakay sa gusto. Ako lang sana bitin doon, day. Tumuro ba sakay sa ako, Mao na diha, wag kang kaigo kay tumoy ray imo. Pero kanang imong tumoy, kung mao pa ray dili sa kong tunga, haskang iguan na unta karaan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, lami kay ni kay kanang luto with kanta. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Okay. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko. Okay. Baliwala lang sa'yo. Si Ma'am Priscilla, wala sila nani. Nasa ito yo ay, kasamo ko, kapagkatakanta ko ay. Ay, Mikoy, luto na ni Sudan, Ako na nagitimplahan. Lami kinisanan kay gantahan ko ginisamtang nagluto ko. Mamahawag sa'yo, kay luto naman ng kanon. Sa ninsudan. Ano day, ikaw ba day? Gusto kang bano sa'yo ng buhok mo? Di ko gusto Kalain ka na kung tanaw nga bata pa ko. Unya, ubano ng akong buhok. Pwes, kung di ka gusto bano sa'yo ng buhok. Sana nga istorya, ha? Naglalis na pud mis akong bana kay iya man siya kong patuhuon nga ang tao kuno nga magkanta-kanta sa abuhan kung magluto dali rang ubanon ay di man siya kumutuan ng istoryaha pero siya mangugat gyud unya Too na lang lagi na ako. Too lang. Kay maunay sulti sa ako mga katiwangan sa una. Nga ang tao ko na magkatakantaw niya magluto-luto. Labi na magtagoy-tagoy. Anhas abuhan. Dali kay ubanong buhok. kapuya ng istoryaha ambot ni mo muram sa karaang tao diha basta ako di kumutuan na O di. Mahala ka di ay. Kanta di ay. Mahay mo magtugka ng dagang uban ng buhok ni mo ba? Di ako na kay mga bliko rin kapay nitong dinaan.
Basig dahil mo na mo malit sa'yo dere. Kanta-kanta niya. Ay, pastila ning akong bana. Kunon sa iyang madungog nga istorya, no? Labi na kung gikas karaang tao. Tuo gidayon. Bahala, kadiha, di ko mutuo nga tugkan ug uban ang magkanta-kanta sa abuhan. Sig, balik! Ninais kong mapalapit sa'yo! Ninais kong malaman mo! Tanang tanig tugkan ug uban ini. Ang mga paghihirap ko! Mingawa eh. Kanina mo nga bli. Po, yun naman taon. Mikoy! Mm. Dahil sa tindahan, Bi, kay mamahaw sa ta. Ilhan na bito nagdunay mo palit kay manangpit ramang gud na. Sige, day. Mingaw man sad. Mga langaw naman nga ritaon dere. Dali na Ay dire. na malit. Sige, kaon sa ta. Ay. Mingaw yun na. Ay, Dong, Mikoy. Ay, di ay doon palit. Nang malta. O, sa'yo ato ng malta. O, sa'yo mo paliton. Muutang kog kuan dong be kanang bugas usa lang ka kilo o kuan sardinas og miswadong karong hapon lang nako bayran kay moabot man turon ang senior namo ba dong karong hapon. Mo'y gidangat. Ha? Aha. Ako. Gigutom taon mi dong oy. Pautanga taon ko dong og bugas duha ra ka kilo unya aron malungag na kog maluto ang sudan sardinas sad. Numalta. Oh. Sorry lang yun kay Numalta ha. Sukat sa kung pag-abli taon o pag yung taon ko'y halin o pa'y namalit o niya utang mo yung kong unahon. Why halin? Di ta halin na utangan ta na pero Kuan hangyo lang ko nimo dong be. Kuan bayran bitaw na nako karong hapon. Nang, siluan ng taon ko no ha. Inaan ang mga tindahan ng di pa utang kunwa pa'y halin. Ay, pautangan na lang ko na, Mikoy, kay luoy sila sila, kay upang makakaupamahaw, pautangan na. Lila ni abot sa kawit. Kapaday! Ito, balibari ang tao, gigutom mo yun, sa pautangan na. Pero dahil di malas mo tao ng utang sa iyo, dahil buntag piso ko patay halin. Uy, Bayran lagi taon na anak ko rong hapon dong Mikoy. Ako nang isa adim mo. Hala. Patangon mo kasi kung asawa, hala. Utang dia. Hangyo lang sa kunin mo ng malta, ha? Nasunod ba, ay pag-utang taong buntang sa'yo, kanang mapayalin, kanang ninda pa tayo magplano ta, kay utangan ta, ay sos, hantong gabi yan, awatay halin. Utang ray, halina na to, ana. Probida sa nimo. Mikoy. Ako'y naluoy ni Manang Malta kay nakautang man tuod pero gikasab-an sa kong bana. Unya, human nakalakaw si Manang Malta haskan daghan ng namalit sa among tindahan lagi. Nagkapolitik ug hatag sa tanan nga namalit. Unya pagkahapon, nibayad sinang Malta siyang utang. Mao nga giduol gid ako akong bana. Unsa naman ni? Ingon ka di malas nga magpautang sayo sa buntag nga wa pay halin sa tindahan. Daghan malaging namalit paglakaw ni nang Malta. Og unya pagyod dinhinas ng Malta ni bayad na siyang utang. Mo na pagaingnon ha, Mikoy, nga dili tinuod ng di malas ang magpautang ka kay wa pa kay halin. Kau ba tuo mga nang istorya ay? Basta, di ko ginaan na. Mausan na ilang di badge. Ha? Di pa utang, basta buntag sa'yo, payalin. Para Mangutang o buwa payalin. Aba ay, para nako basta tao lang nga maayo mo bayad dili na angay malibaran. Bahala og patay halin. Labi na intaw nga ipamahaw ang utangon. Unsa? Ang atong kanding nakabuhi. Ha, og dili nakakita nga nidagan pa ingon anang gamay nga lasang sa ibabaw. Oo, day. Pero bahala to kadinga, oy, porbida. Dili na to nato pangitaon, day. Kay lisod kay mutunga sa anang ibabaw diha. Unya, basaag ta. Daghan ra ba kuno mga tao nga mitunga diha. Unya, gimino. Wa na taon katultol balik diri sa lungsod. Kailan na ay? Kaparaugin mong otok, mino ba oy? Naglibog sila kung asa agi kay nagsangam ng dahan diha mao na. Ano katultor menon sila, pero ilang gibali ilang mga sinina. Sus. Kay kana ako nung minuon ta day, balihon naman ko no. Inana, basta minuon ka, balihon mo yung sinina, katulturin ka. Tanami ko basig laing tao may nakadako pa to atong kanding. Tanas ibabaw, pagitaon tag atong kanding. Salamat! Salamat daw nakita na nato ning atong kanding. Salamat. Kaya sa ning kadinga, men. Ay, ini abog yung gatunga si babaw taon gitawag ng mga tao lasang. Sa akong nahibaw-an, may usa ka dato nga tawo na kuno nga na nag-iya ng lasanga. Ug hapit na kuno ni pamurilon ang daghang mga labo nga sagbot. Mahawa na unya kuno ni dinhi. Bida, kahuyan ko ni tao niya. Doon na yung matay na, ilan ni hawanan. Suko man din yung dato taon din yung nagpuyo. Alay, pungkor mo din sunahan, no? Di mo ni maong ang daan nga atong suwe, di ba? Tuoda, ay balik tas agi. Tuwal dito sa pikas dan, paingos ubos na, tuwal dito sa pikas. Tara, balik tas agi. Pinahak na nila eh, gimino na taan eh. Abay! Ginungangan nita silingon na to, taon nga nagpuyo din eh. Bilyon na to itong sinina, bilyon na to.
Ana, ibalin na ako akong gisod ubos sinina din. Uy, ikaw sad, uy, balihan na sinina nimo. Aron masumpa ning ingon ani nga gimino, ta balihan na. Hello, Mikoy, tabaroso na hinuong kasurod ako, dali. Dali. Ay, wata ko, oy. Wata ko dali. Haskang gukod no sa kumbana nako dihang mipaspas kog lakaw nga naguyod ko sa among kanding. Gibali unta niya iyang sinina pero nahadlok gihapon nga masaag. Unya milabay ang mga adlaw usa ka higayon ana nakita kong akong bana nga nagsigi og pingit sa kasakit. Agay. Naunsa ka oy? Ano ka? Sakit mo kaya dapit sa ako sampot. Dahil dapi ba? Diri ba? Bida, wa man buwang sakit taon. Lisod kog lakaw day. Agay. Ay, basta gipanuhot lang ka. Haplasin nag-sed liniment oil. Bitaw, Aron mo bitaw. gawas ng hangis imong sampot. Sige na. O magkuha ko, sige. Dali. Ay, magkuha kay mubo gali ko. Sabal kay sakit yung kayo. Agay. Ay. Nya, kumusta naman pamati nimo? Ando nang yapoy sakit gamay day. Mao ba? Si Ate Susan ako nakasuway sa tusik ingon ana nga sakit dong. Iya man tong gipakita doktor. Nya, kidney ang sakit. Ay, ginawa ko. Patay na ko ani. Basi kidney ra ba doon ay diferensya sa tao. Patay ra ba yung taon? Patay na gyud ko ani de. Oh. Patay na ko ani de lang de. Oh. Saba diha oy, patay si imong kagaral. Namatay na unta na sa atin ako Susan, buhi pa man lagi na. Naglupog na lang noon kay grabe man ang kuan kadaot siyang kidney. Awa na. Klaro na gyud padulong nagkamatay maguwal mo de. O ako ani, patay na ko ani. Di pa tingali na, gawon sa maning taong ka. Di pa tingali na, grabe ang imong sakit. Kay bago pa man kang nagmua na. Huwag makakailaing sakit kag mo, gawasan ng imong sampot. Ko ano, kini arthritis sa kong tuhod, sakit yung kaya de. Pero magwanta man eh. Dugay naman sa arthritis sa kong tuhod. Pero kini sakit sa ako ang dapi-dapi day. May sampot dapit. Patay na giwani day. Aba, uy, di pwede maglubog sa ka, di ka pa kang matay. Ah. Ato na ko sa Susan ha, dinhi lang kami koy. Dali ko nga ni adto sa bahay sa akong maguwang nga naglubog na lang tungod sa sakit niya siyang kidney nga ni grabe na. Plus do na pud siya laing sakit sa lawas gawas sa kidney. Mo nga naglubog na lang gid in town. Unya sa dihang nagaatubang nami og sa akong maguwang. Manang Susan. Ni ako Manang. Ay, mao ba nasa iyang samput ang iyang gipamati nga sakit? O lagi Manang, nagduda ko nga basig may diferensya siya sa kidney. Kay maom sa imong gibati, di ba? Sakit ang imong batang og samput. Oh, basin kidney na, uy. O mamatay sad siya sama nako. Pero mauna ko kay una man nga gibati ning ako, di ba? Oy, Ginoo ko, di pa tingalin grabe nang iya. Oy, kay bago pa man na siya nagpamatian ang iyang gimuron. Agay. Sige ko no, be. Pariat ko no si Mikoy. Parias siya lani. Agay. Ay, nagduda ko kung nga may diferensya ka na sa iyang imong kidney, Mikoy. O karon pa lang na nimo gibati. Kuan kini wa na patay ni kuan patay. Unya, nakakumpisal ka na. Awa pa. Wapa ko simbaho. Pisal ko pa this week na. Kumpisal na lang daan para ini kamatay nimo malangit ka. Oo sa. Baitok. Mauna, panuhot na nga makagawas. Ipahilo na. Aron, makagawas ng hangin nga naa karon ng suksok sa imong sampot. Ha? Guyos to. Ay, gay. Ang kumkuno na. Sige. Tawag mo hilot nila ni. Tawag ka sisboy ko. Ing na nga sisboy nga. Panion tawag kay pahilot ko. Sige na dayon, day. Giadto ko dayon si Isboy ang manghihilot sa among sitio. Gidako dayon siya sa amo o gipahilot ko niya ang sampot sa kumbana kay matud pa ni itok gipanuhot ra ko no. Apan unsa ba pagkaunsa nga human siya gihilot og nakalakaw ang manghihilot
Ni samot man og pingit sa kasakit ang akong bana. Agay, wala patay na ko ani. Hindi sa matang kasakit akong bati sa akong sampot bay. Ay, agay, nahilot mo taning isboy. Babay mi koy. Ni samot ang gibati mong sakit. Oo, lagi agay, ang batay na ko ani. Agay. Kidney man siguro na para maklaro no. Adto na lang ng doktor. Ay, agay, dadalo lang kong doktor dahil be, admit lang ko dito. Basig, mauni, dugay-dugay pa ko mamatay. Mauna na kamatay mo magawang day. Agay. Gidali dayon ako og da sa doktor si Mikoy o gilaboratory dayon ang iyang ihi o gi-x-rayhan siya kay unya raman mo resita og tambal ang doktor kung mabasa na ang resulta sa eksamen sa iyang ihi ug sa x-ray. Unya, human ako makuha ang resulta gitan-aw dayon sa doktor. Uy, Yo, hala, Ano na dok oy? wa may diferensya ang imong ihi, dong. ungo ni doktor. Wa may, Ay, wa man kay sakit sa kidney, dong. Ay, salamat dong. Dog naman, dog. Salamat, dog. Nga, sakit mo ng pamati na kung sampot to, ha? Bitaw dok, sige ta nagpingit sa kasakit ang akong bana. Bibi, bibi, ang resulta sa imong x-ray. Ang bibi. Adara. Salamat. Uy, hala, Ano naman din siya? ang imong bukog. Kaya nga naman, dog, ha? Napiyang akong bukog. May piang siya doktor? Kini imong sakit ba? Hmm. Sakit di sa tiguan. Arthritis. Murag JD ay. Ya hali isuwat. Masud na rin yung arthritis sa butok, dog, ha? Askang lipayas akong bana nga arthritis na di ang hinungdan nga nagpingit siya sa sakit sa iyang sampot. Doon naman siya nakatambag na ako nga mas maayo nga muinom og mga tambal nga binisaya. Giabagan lang pud nako painom mga akong bana sa mga dahon-dahon nga mao po'y sigig inom sa ako ang maguwang. Unya, unsa? No, dahil mo ni sultin ba ito? Base nung nakaihi ko nung ka ng dilingon nato, bitaw mo nang arthritis ko. Usa mo adto kog usa sa mga albularyo niya sa ato. Aron masutang yun yung nakaihi, magyug kog dilingon nato. Ako gigisapot sa style ani akong bana. Moadto kuno siya albularyo kay nagduda siya nga nakaihi kuno siya og dili ingon nato. Pagbalik niya gikas albularyo, puwerteng hilak kay matud sa albularyo, nakaihi gyud kuno siya og dili ingon nato. Gihunungan ang mga tambal nga diresitas doktor. Unsaon ko man ni akong bana, gihunungan mag-inom. Pasagdan ko na lang ni siya iyang kaugalingon kuno sa iyang buhaton. Unsa man ka mga pasalihon, Lani? Kaya Ate Pres, atong problema. Okay, ang sentro na ito karong adlaw, Goliath. Ang atong sinder Ate Pres, Si? kini si Inday Lani. Lani. Kani si Lano? Inday Lani, ang problema Ate Pres, yung bana ba, ka naman nagkakang matuhutuon. Bisag unsa lay tinuhuan nga yung kuan nya niabot ang higayon nga mutuog yun siya mga kanang superstitious ba. Oh, Nya niabot ang higayon nga nasakit siya Ate Pres, ang finding si doktor okay sakit, murag arthritis ra mo si dapi-dapi kining bukog na to nga juwin nga kanang nagkupot sa tuang kuan bitaw Ate Pres may paa, mao sakit niya ngono lisod siya lakaw. So gitagaan siya tambal narangarang na, napatambang siya siyang amigo. So ginam siya nga nakaihig dilingon na to. Gibinisaya niya. Binisaya niya, di naman adto ka. siya, di ay nakaihig ko dito siya. Ni adto siya sa nagpakuan og dili ingon nato. Unya, sa Tinuod ba kuno ni? Sa tinuod niya ba na ayaw sa taon, ngutana og tinuod ba ni nga makaihi dili ingon nato? Aw sa kan Dili, magkita na. kapang- Kapoy style. Ang uban bitaw na Goliath kanang gingon nga, uy, panabi kay tingali na dili ingon nato makasa ka ano moingon sa mutubag nga oh sila may nakakita nato sila mo kuan mo tabi Kailangan dati pa. sila mo pawa kita mo kita Oh, nya kon mangigil ka, ayo mi tabi kay wa mo kakibaw. Buan alga pero president. abi ni Goliath ako naanad ko ana kaya bitang dili saga di mong ihian baron ano nga ana dapit Oh, talbinan ginaan ay sa bata pa. kaoy na ay dakong kahoy mo ana jud ko nga tabi ano ka Pero karon ati pres sa una mo ana mo ati pres pero karon di na ko mo ana kay mo ba Okay. Dahil na- Ang ana pagsulit dalang ko kumisis, giingnan kong tatay, ayaw pag-ingon ana nga kuan. Tabi. Tabi kay wa kakita na nila. Sila may nakakita na to. Maana ka. Praise God. Mangi ka, praise God. Maana ka. ako manaanad kog tabi Oh, tabi bitaw. Ang uban Tabi. tabi. Oh. Ako alam sa buyag. Oo, buyag. kana buyag. Tabi buyag kana. Abot si Bambina unsa iya ani? Ang sigikan sa mga communities Buyagan gap. ba ako ba? Kala sa mga communities sa simbahan gyapon Goliath, pwede pug ingon kanimo nga in Jesus name mangihi ko dire. Okay pwede ra. na. Okay ra. Diretso ta sa paambit ni.
Sige. Matutuhoon man ni siya, no? Ah. Kung ani ka din sa Leviticus 19, versikulo 31. Ayaw kamo dangop sa mga tigkonsultag mga espiritu o sa mga barangan. Aha. Kung buhato ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Tinuod. Kung ari po ka diri sa Deuteronomio 18, versikulo 10. Ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa mga salamangkiro o mudangop sa mga tigsampit sa mga espiritu. Kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat nining mga butanga. Tinuod na ay. Sa ato pa, sa ato Mao sa gingon ni pero si Father Darwin di sa mutuan ng kanay nung pagkuan pagwagtang sa mga dotang espiritu maayos Father Darwin ana bisag si Father Ray Umamalin Father Josue maayo mo sa dana Father Don Barok Father Tami Ugpo ato nang mapari nga mga suod pwede mo kastog mga demonyo pero kanang mga dilingon nato murag lisura di kumtuan ng ang sulti ni Father Darwin ani nga kung mahitungod na gani ayaw mo dangop sa mga mananagan, dangop mo sa pare. Oo. O mayang pong. Kining imong kining imong bana inday, dito naman sila doktor Goliath, ang sulti sa doktor nga arthritis ra. Mo sulti sa doktor apan siya, tigil mo tumato kisag tambalan. Ang diretso ni istorya sa akong gibasa dire, wa gyud laing nga mahimo gawas ra gyud sa pagampo. Kay kung imong ilingi ang imong mapagbasa dito sa New Testament Goliath, wa na ra nung Hesus, pauli kay naayo ka na sa imong sakit. O gipasaylo ka na sa imong mga sa. Mao kini sulti, wa gyud gihaplas, wa gyud gitumar. Pero ma'am, ano to ako yun nakakita ma'am. Ano man to nga naglingkod ko sa diri sa mga silong, anya abli ang pultahan. Kita gyud kog bata ti pres ang yang yang short blue, yang t-shirt puti, taas ang buhok. Gatalikod na siya ni saka sa mua dito sa taas. Taas, na, uy. Di ako giingnas di sa mama ko ano tong bata ma kay basig batagak to. Di gatong lisa dito. Batang gamay, good. Batang gamay ti pres kanang mga 3, 4 anyos. Oo ba? Oh. Laho siya dito kanang saka gyud siya dito sa taas pag adto lisa wa gyud bata sa sakbo. Saka sa bata dito may bata. Na, uy. Kanang Pero inana. ako nakakita gyud ba ti pres pero ambot ang ugod sa to sa ako bala to katong pa naman pero Dili na ang imposible gidaan gyud ti na. pres Na ang gidaan. Maklaro gid ako siya. Bisan ka ng mga tingog mabati nimo, kana bang sangpit nimo, kanang ako inana nakasuway ko kanang sakay kog taxi nga murag ni sakay puti alito siya. Uy kay nganong ni sangpit man siya ni tingog man siya lugar lang. May ako rin nakadungog ang driver ni hunong kay naa may ni ingon lugar lang. Ang driver, wag ko katuong, dito ikaw, dahil ko dili uy sa, kasama di ay itong niingon man lugar lang. Nihunong yun ang driver. Sa to pa, kung ako rin nakadungog, baliwa to, pero nakadungog ba ang driver? Sa to pa kami duha nakadungog. Nahitabo sa Doon na lang mga pasahero sa. Taxi lagi. Nahitabo mo na ako ati pres, drive ko, di ako, bako panunungan ang isarpi. Sa buwi di ako. Diagi kan ko spare, kay gaton ko sa igsoon ni Lisa. Niagi ko dias laom. Karo pag agi na ko dias laom, kadungog ko sa tinaguyan ni Kuling ba, ni Roger Singh. Mo ba? Iagi tinaguyan diri sa kong luyon, libaw to kong malibo. Ang katong para humot-humot bitaw ka ng personnel. Diha sa ko matubangan, ni sayaw. Ni sayaw gyud jay ko ay binuang diha jer. Ako sige na ay binuang diha jer. Narba ko sa laom. Nga naagi na. Ako sige ana, nawagtang ati pres, nawagtang gyud. Ay libaw to ko malibo. Nahitabo gina siya, nalibaw to ko malibo. Naagi na. Ako nakasuway man sa ko ginana pero dili na nako imahin Goliath dili ko mo nga ako malay nang inunay komedya na to kalabi na kanang makayaw-yaw ko na ka usa nga nagyaw-yaw ko kag akong mga kanang accessories para drama mga ariyo sing-sing nawa nya di ra man gyud sa bag nako di man gyud nako ibuwag tulo ka adlaw sig pangitas na ng bago gyud karon nagyaw-yaw ko ang aparador nako naay mga hangir taas gayaw man ko oy kun kinsa nagtago ato ay iuli kay ako tong kamiton. Ano? Mahagmong bitaw ng tagang hangir Goliath, gikas para taas para doon. Pak. Asan ko yawan ako? Ikaw na siya tali, magkahigda sa katritso. Mami, uy, ko, manggod. Nagyaw-yaw ka niya ko. Katawa ko nga, nahadlok ba ko. Waman ko manuyo. Wadi ko manuyo. Kaya kung ano ako ba nga, kung inyong kitaguan, kanang, kita lang, kaya ako mo nang, kung ang gamiton, kung nakatawa ko doon. Karon, kung ni agad ni Ron, tuod man, pag ukab na ko sa bag, primerong ukab na ko sa bag. Wag ko mag-ukay diya si babaw. Ako daw yung Sir Lily, dali ko siya naman, dali tanawa lang. Sinara tanawa, mali ang pagtasa. Ha? Mali ang pagkita. Pati gud akong ukay anang mga bag ni mo makanitabang na sa pangita kay naglagot ako. Nara, ko na. Yung Sir Lily,
Dahil nung mo na, uy. Mao na nga, ako mo Lagi tuo na ko tigres. ganyan, ana. Oh, doon na Ito ko ana nila, kanang naay nana, kanang mga gahom-gahom. Oo. Oh, mao na nga. Pero og magis ko tagal tingin ani ko magdautan na ang epekto, magsakto tong ingon nga mo adbuol tas pare dili sa mga tambalan. Oy Oo. sulti ni Father Darwin Gitgano. Kana kon padautan ka. Oo, kana na ani kana mga- dunay na nahitabo nimo nga di padautan pa karon do dai nahitabo nimo Oh, pero na- kana ginana la. Nakamonitor ka gulat ka tondi ni do leto ni Rofel nga gitagaan jud pamiliti na turno Rofel mo atong Father Darwin sa Bohol. Diha kan diha man ni dangop ni Antonio Rofel nga oh dunay balitian nga ingon ana. Oo. Karon Karon lagi niya atong Father Darwin. nagisgot man mong nakita mong delingon nato. Oh, ikaw. Nakadungop mong nagtawag delingon nato. Kadtong ako nakita gyud ako. Kita ni mo nga litihakaw. Nagkita gyud ako nagkita gyud ako. Nga, sa man? Ingon nato. Dili ingon na to. Ingon, no, kita mong delingon nato. Oh, Ako ikaw, nakita, ingon nato. ingon nato. Ingon na to. Diyan sa man. Nagulitan ako. Pimping ko. Salamat naman. Dito naman, no? Kula ko ang Subscribe to Dramaturgo